So, kung sa'yo mabot sa itong kinabuhi, nagpabilin ang Diyos nga matinud-anon nga nag-amuma na to. Amen? Kining amo asap nga kahimtang, trailing kayo, pero maayo gihapon ang Diyos. Di man ta, itong kalipay na aman sa Ginoo. O niya, nagpasalamat sa ko sa Ginoo, kaya naaman niya ako mga igsuon. Nabisitaan ko nila. Sa actually, na may kadaugan gihatag sa Ginoo, akong igsuon. So, napasar siya sa let, no? O niya, mag-o-taking ari sa wisdom o niyang Friday. O niya, salamat kay ni Ari po sayo kay arong pong napay banding-banding po kinagmay. Niya giubanan po ni Pastor JR. So, lain kayo ba niya anhion ko gwale, anhion ko niya di mawali. Paminawon ra ko. Niya napot si Pastor Bibson, mo po kabalo nga maabot po ni siya ron. No? So, salamat sa Ginoo sa ato mga kinabuhi. Wala dire ang ato mga ang uban no kay by the way na tay kuandong ingog nakatulon og piso. No? Tung bata bitaw na ang piso kay nara dire ni hunong. Nara dire ni pundo. So, ampo lang, relax ra ta. Daghan na kayo mga kaso nga ingana mga igsoon mo na nga panabang na sa Ginoo. Nagsunod adlaw magawas na to. Di na kinahanglan pang makakawat pa ang yawa o mga dikantidad kay mag-operahan na, di na. Ampo ta sa Ginoo. So, padayon nato nga pasidunggan ang Ginoo mga igsoon. Ako lang ning usbon, balik-balikon akong istorya sa imuha o sa ako ang kaugalingon. Nga imposible gyud kayong makasimba ta sa Dios kung wa ta na bag-o. Kay worship is to change mangyud na siya. No? Di gyud ka kasimba sa Ginoo kung dili ka nabag-o imuhang kasing-kasing. Ang makabag-o po nato dili kita ang grasya sa Ginoo. Manangiingon ni Titus, no? So, padayon na kita magtinguha, magpauswag, magpalambo sa pulong sa Dios, magpalig-on sa kaalam sa Ginoo mga igsoon. So, karon nga kagabion, akong gihatag ang panahon sa akong igsoon kay kana ba pagkakataon nga gihatag pod sa Ginoong naabot ni sila dire. Amen. So, atong palakpakan ng Dios mga igsoon. So, dili siya kay para sa Dios nga pakpak palihog ba kanang para sa Ginoo. Dili para niya. Ali pastor. Right, so nice kanyong kwan. Salamat sa Ginoo no. While nagbiyahe mi pinari, so nakita nako ang changes sa lugar. And nalitok jud nako nga nakaplagan ning dapita sa Dios. Kay ang Dios nangita man. Salamat nga naa ka dire, naapil kas kakaplagan. Kay kung wa ka dire, wa ka nakaplagan. Pangitaunon pa ka, pero kay naman karon so nakaplagan ka, no? Salamat sa Ginoo and opportunity pod mga higala igsoon nga magkita ta samtang buhi pa kay magkita ra man yata og na dire hopefully one day in heaven bag-o na tatanan. Kung di pa ka willing mabag-o ron, sige lang. Sigurado lang nga naluwas ka kay basig iniabot sa panahon, mabag-o ka. No? Dili. So, ari tayo igsoon sa pagpamati sa pulong sa Diyos. And atong basahon ang Corinthians. Ang Korinto, sulat ni Pablo ngadto sa unang sulat ngadto sa taga-Korinto. And lakip nga rin sa Cortes. Pinaagi sa balaang espiritu, no? So, gi-preserve man ni sa Diyos. Si Pablo namatay and he is in the presence of the Lord right now, but ang mga sulat ni Pablo, ang iyang pag-alagad na record aron pod kita mahibalo nga do na jud ay nangalagad sa una o sa ilang pagpangalagad nakabota. Naay nangalagad nga naguna nato og sa ilang pagpadayon nakabot ka. Og sa imong pagpadayon napay makabot. Munay tuyo igsoon og kanang purpose nganong naa ka. And ingon ang Corinthians chapter 4
verse number 2. If you have your Bible, open your Bible. Chapter 4, verse number 2. Ingon diha, moreover, it is required in a stewards that a man be found faithful. Pastor, ikyas mi ana, pastor, kay woman man mi. But para ni sa tanan. So nayon siya, kung basahon pagbalik, moreover, it is required in a stewards that a man be found faithful. So ang title sa ato ang mensahe nining kagabihon igsoon, be found faithful. Lingay mo tapad. Lingya. Pag mawala na, pabilin. Ayaw pod. Ina nga, sige, magmatinud-anon ta diya sa Ginoo. And para masabtan nato ni ato ning kusi-kusion, ya atong bahin-bahinon nga ang matag usa mahimo nga maapod-apod, no? So mag-pray una ta. Let us pray. Dalaygon og salimbahon ka nga Dios, Amahan, tag-iya sa langit ug sa kalibutan, ug bisan sa mong gininhawa Ginoo kinutuban sa mong kinabuhi o Dios. Salamat kaayo, Amahan, nga nakaabot pa min ining orasa, Father God, nga nakahimo mi sa pagsimba kanimo o Dios. Salamat kayo Ginoo nga buhi pa mi hangtod aning taknaa, Amahan, ug nagpitik pa ang among mga pulso ug ang among kasing-kasing o Dios, ug wala na mong usiki nga mo simba diha kanimo, Amahan. Salamat kayo Ginoo nga imo ming giatiman giamuma bisan sa among mga kapakyasan Ginoo, imo ming gigakos, imo ming gidawat og imo ming gipatindog, gipabarog og gipapadayon, Father God, sa pag-ila diha kanimo Ginoo. Salamat Ginoo nga nining kagabihon ang imo mga pulong mamantala, Father God, sa tanang katawhan kinsa man ang makabot ani nga pulong Ginoo, anaa diri karon atoa sa gawa, atoa sa layo Ginoo. Lord, we pray that the power of your Holy Spirit, Father God, magapanglihok and uban sa imong mabalaan nga pulong, Father God. Hallelujah. And Lord, we acknowledge our iniquities towards you, and please do forgive us and covered us with your precious blood. Thank you for your presence, Ginoo nga nagauban kanamo nining kagabihon ug sa imong balaang espiritu. Lord, tagaymig kasing-kasing Ginoo og panghuna-huna sa pagsabot, pagdawat o pagkinabuhi sa imong pulong, Amahan. Nga among tinguha o Dios mao ang pagka matinud-anon diha sa imong atubangan, magkinaunsa man ang dagan sa kinabuhi, dagan sa kalibutan o sa amo ang adlaw-adlaw Ginoo. Tabangi mi nga mo barog, Father God, og magpadayon hangtod nga makaplagan mi nimo og imo ming balikon, Father God. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amen og amen. Amen. Salamat sa Ginoo igsoon nga buhi pa ta hangtod karong orasa. This is because daga mga tao igsoon nga nibiya na aning mga taknaa or atong niaging adlaw. And for us, for me personally, I always give thanks to God nga mayon ko, Lord, salamat nga buhi pagkuron Ginoo, gipaabot pa ko nimo aning pagsimba, gipaabot pa ko nimo nga makapangayog pasaylo, gipaabot pa ko nimo nga makakanta nimo Ginoo. This is because dagang mga tao nga wala nakakabot ani nga pribilehiyo. Dagang mga tao nga mas bright, mas utukan, mas adunahan pa nato, pero wala na ablihan ang ilang pribilehiyo nga mag-aalagad, magadayig, magabayaw, magakanta, magaampo, magatuon sa pulong sa Dios. Muna igsoon nga mapasalamaton, I hope and pray nga makasabuta sa pulong sa Ginoo sa katuyuan nganong nagpamati tas pulong sa Ginoo, dili lang para kanang madasig ta, kundi may kadasig og wala nakasabuta nga magpadayon ta diha sa Dios, kaysa atong pagpadayon mahibalagan pa nato ang tanang panabang sa Dios. Tanang kaayo milagrog panabang og kinsa gid siya sa imong kinabuhi aning kalibutan og dito siyang kingharian, mahibalagan pa nato pero muundang ganita. Thank you na lang tanan. Mahibalagan nimo usa man. Depression, problema, kabugaton, imong kaugalingon, mga tubang kasalamin, kita nimo nga di nimo kaya. Pero kung unsa imong kalisod karon problema, kakulian sa imong kinabuhi, unta makita nimo ang Ginoo nga ikaw murag kamatyunon pero dunay kinabuhi nga paabot nimo igsoon. Intahay mo biya man pud tarong gabihon na. Pero simba ko pag una diha. Pero mo biya man ta, kabalo man pud asa ta padulong. Amen. Kabalo ta. Kinabuhing dayon, perfect ang tanan. To be absent in the body will be present into the Lord. Pero atong dawaton ng kamatuoran nga, di pataganahan nga mo present dito, no?
Ang uban diri sa kalibutan, maybe wa pa ko'y liwat, wa pa may nakasal, wa pa kiss the bride, wa pa ni bayad, pastor. Kalaigsoon, dito perfect ang tanan. So atong yun ang himay-himayon sa itong panghuna-una, naog sa itong kasing-kasing, nga ang dagan aning kalibutan na hatud ta sa kadaugan o kasiguraduan diha sa Dios. And ingon ang Bible, faithful is He that calleth you. Now kung ang gatawag ranimo, bisyo, kahilayan, barkada, lingaw-lingaw, mga paningkamot, paningtiil, aning kalibutan na igsoon, dili na faithful. Kung ang gatawag nimo kalibutan ra, kutob ra ka og kanus ka ibol. Pag disable na ka, pwede na kang mo resign. Kung idara na ka, taga na lang kag para tambal si mong arthritis, no? Mahurot ra pod. Ya kung ang kaaway igsoon mo'y nagatawag nimo mo'y imo nga ginasunod igsoon, matod pa niya ni Jesus, anak mga kakas Ginoo, hala ambak kay ang Ginoo magpadala og anghel sa puwangon ka. Tanawa ra, dadon ka niya sa abog, og suguon ka niya pagpakamatay, niya mayon siya, luwas na bitaw ka. No? Ayaw nagtuwa na, kabalo na ka. Sweeto na ka na, pastor, sino pa kasama na pastor? Nga naman, dadon ka niya, kung unsay mahitabo na si mong kinabuhi, pasagdan ka niya. Manang anindot, nga ang atong madungog igsoon, o ang gatawag nato kabaluta nga ang Diyos. Kay niingon ang pulong sa Ginoo, pwede nga ang imong taba, dili faithful sa imo. Ay, salamat nga faithful, gamay. Faithful, gamay. Na, may time, okay ra ka. Bisag nag-uol na, okay ra. Da? Faithful, gamay. Pero salamat nga ang Diyos faithful. Bisag di mo mabati ang Diyos faithful. Bisag di ka mo to ang Diyos faithful. Bisag di ka mo ani ang Diyos faithful igsoon. O salamat ta igsoon nga niining pulong sa Ginoo, dili lang ni pulong para palipas oras, dili lang ni pulong igsoon para kanang mudugang atong kahibalo magyango-yango ta dayong mopauli ta nga walay hinungdan, kun dili naa ni katuyuan sa atong kinabuhi igsoon. Ana si kuyog ta ito sa Bohol. So ako yung gibakpas ako nahuna kuyog ko sa Bohol na ibuluhaton dire na mga bisita uno na kuan dito na kuyog ta basta makaabot ag simba kay may nang mawalihan pug ko. So duty pa siya ganina ni outra og katuga diri biyahe mi karon. Nya andam na ta ko nga bunalan. Ako man di ay mo ipasultion. So salamat ra gyapon sa Ginoo no. Di man nato ni kaguol, di po nato ni kabalibad kay kalipay man ni nato nga magdinasigay ta samtang buhi pa. Amen? Dili magdinasmagay pareha sa mga pambot. Dili no? Pareha sa mga barko karo kita tagbalita. Ngano po tag sigtanaw ana no nga ma-stress mo punta. Aris bulos Ginoo. Mabdasig ta ato tutas balita nga ay God, di na maagay na dito. Diri sa simbahan, diri sa pulong sa Ginoo magdinasigay. Amen. Inay mo tapad okay pa ka? Iyo na ba si pastor? Iyo si pastor nga mga kuanra sayo ara. So timing kayo mga alauna, alas 2 sayo kadlawon. Kung sayo mong ni ari, sayo tang magsugod, sayo tang mahumanya. Dugay man mo ni ari, dili na. So sige, arita. Ingon siya sa Timothy, ato sa basahon ni Timothy 3:16. Sikan Timothy 3:16 para maibalota that all scripture is given by inspiration of God. And old translation igsoon sa unang nga translation gitawag ni siya God's breath kanang gininhawa sa Dios, and sa King James version ingon siya nga inspiration of God nga gininhawa or gikalipay sa Ginoo all the scriptures. Mingon day ng mga uban nga sublaan as kabright all scripture di ay nga sisitan ingon man pud siya nga di ka sure nga mamatay. Sa una word to sa serpent di Satan. Pero nga naman nga, gi-allow sa Holy Spirit nga gidiktar ni Moses nga masulat, haron ta mahibalo, ga-consider gyapon siya nga naapil sa pulong sa Ginoo igsoon. For this reason nga, ganahan ang Ginoo nga mahibalo ka, nga bisag di na to makita si Satan, nag-exist siya. Unya ang yan trabaho, pagpanguwat, pangpangilad. Siya ang amahan sa tanang bakak igsoon, nga bisag nindot kayo nga pagkasaysay, nindot kayong pagkasulti igsoon, kung bakak yun na. Ug ang bakak balik-balikon, murag tinuod. Mo bitaw nga na kay Bible para dili ka mailad sa bakak.
Mo bitaw nga naipulong sa Ginoo natay sumbanan. Bahalag mo ingon sila nga bakak ta. Ingon ang Bible, tanang tawo moingon bakak pero ang Dios tinuod og magpadayon, magpabilin. Amen ba? Heaven and earth will pass away, but the word of God will never pass away. Your beauty, your strength, your knowledge, your wisdom, imong achievement, imong trabaho karon, pwedeng mubiya na nimo igsoon. Pero ang pulong sa Dios nga imong napaminawan, ang pulong sa Dios nga imong nakinabuhi, imong na-apply ingon ang Bible, it will never pass away. Amen. Kani atong mga itsura karon mo malawos ni, kani atong strength karon, kani atong nakapot igsoon kung munay atong ipasigarbo, mawala na, it will pass away. Everything in this world igsoon will be passed away. Mga natukod igsoon, wa ko ningon nga dautan na. Pero kung way labot ang Ginoo na, it will pass away. Sayang gihapon. Pero kung labot ang Ginoo, glory to God. Amen ba? So muna ningon ang pulong sa Ginoo, all scripture is given by inspiration of God. Ayaw ka kasuko when you hit by the word of God. Kung naigo ka sa pulong sa Ginoo, ayaw kasuko because God is personal kaniya pakigsulti. Ako na po'y giigo. Kung nga po kay gibuhat, di po ka maigo. Munang nindot jud na kay buhaton para sikag kaigo. Amen. Ako na po'y giigo. Ikaw na po'y giigo. Klaro kayo mo dagway. Milisi. Imong anak-nak, simba pa ka kanina, igo jud ka. Uy, naunsa. Ikaw, dawata. Usay igsoon mahita sa pulong sa Ginoo, maigo ta sa pulong sa Ginoo, ayaw kasuko ikalipay nga gipakigsultian ka sa Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo, gihatag ni tanan sa Dios ug nalipay ang Dios niini igsoon kay profitable ni for doctrine, dili ni church doctrine, dili ni world doctrine igsoon, dili ni by wisdom of man, but biblical doctrine and God's doctrine igsoon. Amen ba? Pulong sa Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo, for reproof and correction, badlongon ta og tudluan ta igsoon. Kung dili ta pabadlong muna nga mahimot ang disobedience unsa may anihon nato sa unahan, kapakyasan, kasakitan, balatian, dayon pasanginlan nato ang Ginoo. Lord, nganong nainani man ko nga murag Kristohanon man ko gamay. Murag nakaapil kog prayer nganong mumay nahitabo ni sa akong pamilya. If God allow that correction will happen to us igsoon, kay niingon ang pulong si Ginoo nga usahay tugutan sa Dios nga masakitan ta haron mabag-o ta, masakitan ta haron matudluan ta, because sometimes kung dili na ta masakitan, dili ta madutlan, dili ta maproblema, murag wa ta kailas Ginoo igsoon. Mas nakaila patas mga keep-up, mga idols diri sa kalibutan, and the Bible said, thou shall not have any idols. So karon igsoon, sagday na uban og daghan kayo sila, importante ikaw na kay Ginoo. Amen ba? Mga wala na sila, ikaw na kay Ginoo. Pastor, nindot mo ko dito kanang talag sarapod kanang moment of truth ba? Ha? Kung ganaan kag truth, ana pakig moment sa Ginoo igsoon, napay kapuslanan sa imong pagkinabuhi. Unsa dayon ni? Reproof, correction, instruction, gi-instruct ta sa Ginoo para sa man in righteousness, diha sa pagka maayo, diha sa pagka matarong igsoon sa atong pagkinabuhi. Now, sa atong pagsimba igsoon, kung kanunay kang kasimba, abot pasabot, ganahan kang i-correct, ganahan kang badlongon, ganahan kang matarong, pero di kayo kahinimbahon. Naingon ni Satan ba nga, sama kas Ginoo, dili ka tinod mamatay, sama kas Ginoo, you know what is right and wrong, but you do what is wrong. Amen ba? Kabalo ka unsay maayo, unsay dili, pero ay mong gibuhat. Ang dili maayo. Na pud, nangigo na pud. O tinuod. Og di ka maigo, wa kay labot sa pulong sa Ginoo, pero maigo gani ka, apil gud kas pulong sa Ginoo. Kaya ang gigugma sa Diyos, iyang pagabadlungon, na gamiton sa Diyos ang iyang mga pulong para i-correcta, badlungon ta, i-directa. Na kung dili na kaya sa pulong sa Ginoo nga gamhanan, balaan og matarong, i-allow pud sa Ginoo ang balatian, i-allow pud sa Ginoo ang sitwasyon sa tong kinabuhi. Uy, pastor, ngano man kung naay sakit, pastor, nga gatinarong nabiya ko sa Ginoo. Praise the Lord. Ingon ang book of Peter igsoon, ang imong sitwasyon karon, ang imong balatian karon, ang imong kalisod karon, gisulayan ang imong pagtuo nga mas muputli pa sa bulawan mo na nga kung nakasabot ka, ikalipay gihapon og inang Ginoo, salamat nga buhi pa ko. Salamat nga buhi pa ko. And by the way, we have two lives. Unsa man ni atong duha ka kinabuhi igsoon, kinabuhi diri sa kalibutan, o pag kinaunsa man ta diri, do na putay kinabuhing walay katapusan. Amen. Either you like it or not, duha ka butang nga mahitabo nato kaning pangidaron o kaning kaluyahon. Sagdain na lang ng baryo nun, kay as long as mukaon ka, naman jud kay balaryan.
Pero kaning duha di gini nimo kabalibaran, kaning katigulangon og kaning kuan, kaning katigulangon og kaning balatian di ka kabalibad ana. Bisan mga doktor, dito mis medical ganina, while ani dire dito pa mis medical, naay mga doktor igsuon nga dagko. Kakana ko, doktor na di sila nani kahibalo pero dili sila ka-reduce basta-basta ilang kaugalingon. Napoy doktor nga idara na, dok. Kako doktor na ni sila pero di gyud sila kapugong sa katigulangon. Di ba? Sumala nga balik ta diri. Amen. Dapat ta diha. Ingon diri that the man of God, ang katawhan sa Dios may be perfect through the furnace into all good works. Sa tanan nimong gingbuhaton, dunay direksyon ang Ginoo sa imong eskwelahan, sa imong barkada, sa imong nga trabahuan, sa imong nga balay. Wala ni simbahan pastor, ay na migbut-e pastor. Wala ka gibutan, gitudluan ka kung unsay godly home. Gitudluan ka kung unsay kanang estudyante nga Kristohanon nga magsiga igsoon kay doon na may duha ka kahayag aning kalibutan. Kahayag nga gikan sa Dios o kahayag sa kalibutan. Daghang magsunod sa kahayag sa kalibutan, pero ang kahayag sa kalibutan may kinutuban. Na ay tao sa una igsoon nga nitor sa kalibutan nga binilyon ang kwarta nga gi-income nga kung mo atras maglakaw. Kung mo lakaw mag-atras. Pero naupos gihapon. Amen ba? Nanapoy mga rising, maupos gihapon, mabalaw gihapon ang mga tao igsoon, pero dunay pinasahi nga kahayag nga gikan sa Dios igsoon nga ang mga manggialamon nga mga tao nga makakita niini musunod hangtod nga madala nimo sila diha ni Kristo. Amen ba? Ayaw nagpangandoy nga daghang mo follow mo likes nimo sa kalibutan. Mag-unsa man nga daghan kang followers pero puro rabinuang ang nas imo nga account. Grabe kayo nyo nga pastor, grabe kayo mo dala sa mensahe sa pulong sino. Grasya sa Diyos. Pila mo kabuok diri na account. Kung tinuod lang mo share mo kada Domingo sa wali, mo likes o mo share mo sa inyong account, doon na mo'y mga Kristohanon igsoon, the unbeliever, nga pwedeng makadungog o makabot sa wali igsoon. Dili para musikat ka, kundili nakatabang ka sa pagpalapnag sa pulong sa Ginoo. Because some of us are getting lazy. Nahimo tang tapulan igsoon sa paglakaw o pagwali sa mayong balita. At least man lang sa imong account naglingkod lang ka, naghigda ni share kas pulong sa Dios. Amen ba? Magpulaw magadik. Ano to? Rising keep up star kay lagi Pilipino. Pulawan og sayo. Ilhan pa nga, kanus agi panganak, kanus naunsa pulong sa Dios i-skip ramandayon. So I think nga kung ang Kristohanon magkahiusa gyud, dali gyud ang pagpalapnag sa pulong sa Ginoo kay mo like, mo share and follow. Pero kasagaran ng atong gina-follow tinud-an hay katong mga kusog mudang. Munang mga lusa ta usahay. Grabe no? Anto na tong follow-follow, suhiro na to, malusa ta. Pero ari tas pulong si Ginoo kung muni atong sundon igsoon, magkinaunsa nga magdamaganay ng mga barko diha. Iyon na pulong si Ginoo. Sa una ra maning gubat good. Sa una magtinikbasay, pinaanay, buko ning imong samtang naay magsulti da, naay manuktok da, di ka mo abre hala. Panahon ni Saulo batuon. Sa una ra ning kagubot. Kung ang kagubot nga moabot karon, matud pa ni Solomon ilalom sa adlaw, walay na usab balik gyapon ang kagubot. Pero kitang mga Kristohanon do na tay sikreto nga kalinaw nga di mahatag sa kalibutan kundi sa Dios. Magkinaunsa ang dagan sa tong kinabuhi igsoon natay sikretong kalinaw og kalipay. Kung wala kay kalipay sa imong crush, wala kay kalipay sa imong hinigugma, sa imong ginikanan, nay kalipay nga bungas balang espiritu ba, nga bisag ikaw ra usa magpahiyom-pahiyom ka, ay rapod ka nang naay daghang makakita kay naunsa naman na. Unsa naman unay? Naay kalipay. Boring man gud diha, may pa dito kay ma-acknowledge ko nila. Uy, naunsa man ka? Ang imong pag-ani igsoon, dili para i-acknowledge ka. Ni anhi ka kay magpatambal, ni anhi ka kay masakiton biya ta espirituhanon. Magpatambal ka, magpadasik, magpasagpas pulong si Ginoo niya. Labaw sa tanan makigtagbo gyud. Ginoo gud tay imong tuyo. Dili imong tapad, wala man siya, gilaay na ko, dili na po lamang ko. Pastor, sila man lagi pastor. Pasagdai sila kung Ginoo imong tuyo. Tagaan kag kalipay sa Ginoo. Kaya ang balang espiritu, di na kinahanglan mo saka ka dito sa chocolate. Bisag mo palit na lang ka dihang tagdos. Dili, no? Hikala, igsoon, ang bunga sa balang espiritu, saman, kalipay.
Sa imong pagsimba, wa na kay kalipay, way bunga. Kalipay, unsa pa na diha? Gugma. Amen? Ato tanawon kareho, Galatia. Ingon ang Galatia, igsoon pagsulti, I think nas mga chapter 5. Galatians chapter 5. Kay na-misinterpret ni karon sa katawhan nga adto ta didto kay lingaw kayo didto, adto ta didto kay kuan. Nakita jud nako akong gugma niya bisag ingon ang Bible dili siya mao nga gugma igsoon. Dili didto jud ko nahigugma ni Steve. So ningon ang pulong sa Ginoo, but the fruit of the Holy Spirit is love. Dunay gugma igsoon. Unsa man nga gugma? Gugma nga bisag nahurot na ang imong gugma kay kaning gugmang tinawhanon mahurot ra man gani. Matod pa to, ma-expired na ba? Ang chocolate nga, unsa ka tamis, unsa ka mahal, doon ay expiration date. Bulak nga, uska pungpong, igsoon, uska punuan pa na diya. Malawos, igsoon. Kuwarta nga, baga kayong bulsa gikan, stikod, abot rin. Baling kwarta, mahurot gyapon ang kwarta. Pero ang gugma sa Diyos, igsoon, siya dyan tinubdan sa tanan. Tuguti nga sila bali nilang pag-antos ana paningkamot pero ang imong pag-antos ang imong tinguha igsoon mao ang pagkabot niini nga gugma nga bisag nara ka sa kwarto bisag gahigda ra ka bisag nilingkod ka pagtan-aw nimo gausdok laman ning nawong sa imong kauban sa balay di na mapahiyo pero ka love gyapon ti ka ano ba bisag mangunot ng mga naog na ning pilok-pilok. Bisag manghumot ng lana. Oy, ay po lamang mo kagool. Tinod, biya po na. Moabot ng panahon nga malusa ta. Manghaplas, biya po taglana. Dili itong para, manglupad. Lana, ipikasent ba? Ang saan mo na dili sa inyo? Lana. So karon ingon siya, but the fruit of the Spirit is love. You are longing for love. I need love ni God. I need love. Tanaw ni mo, guwapo love. Guwapo love. Walay gugma. Tanawa tong dito sa Kuan Igsoon. Nato sila event nga, love. Ilang event, ulan doon may kusuga, no? Adi na tapos stick niya, aris at tadri, kay malangay tayo diri. But the fruit of the Spirit is love. Kani nga gugma igsoon, bunga nis balang espiritu. Ang imong balang espiritu mukusgan og magapamunga sa diha nga naa ka kanunay sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Kay posible nga naa ka diri nag-awit ka pero ang imong gugma wala na. Posible nga nakas buluaton sa Ginoo pero pura nakagkamatyonon but for the sick kay naay katanaw nimo kadayon ta ani. Igalaigson, we need to experience that the Holy Spirit will bear fruits. Nga bisan sa atong pagwali kita mismo malipay, sa atong pagkanta kita mismo malipay. Hala mulukso mo dihang dili ako Lord simba gyud ko nimo Ginoo. Magkalapok-lapok mang tiil igalaigson. Musimba kita sa Dios. Mga hulog maning atong buhok igsoon. Mga hulog maning atong supay mga hulog diha. Naigugma nga mo alagad, naigugma sa pulong sa Ginoo igsoon, naigugma nga mo simba Lord, mo simba gud ko. Kay matod pas kalibutan simba ko kung di nakakasimba niya diha nakataman. At least unsa man naa ka nga nakasimba sa Ginoo, amen? Kana bang na nakas masakiton igsoon, mo man gud problema. Kay kung dili ka karon maninood nga kusgan pa ka, inig nakas balatian, sikag pakiloy. Lord. Why art thou forsaken me? Oy, si Jesus ra to. Amen ba? Gibuhat na to ni Jesus. Pero kung naras balatian, unya nalig-on ka, magapamlandong ka pulong sa Ginoo, unya magadeklarar pa ka mga pag-ampoy mo, pag-ampo, manuroy pa nag-asa nga lugar, igsoon, magadeklarar pa ka, makakita na kag mga butang nga wa nakita sa uban. Diyas imo pagtuo, kaya ang pagtuo, mo manay mata sa mga butang nga wa pa nimo nakita, pero hitagan pa kag excitement sa Ginoo. Amen ba? Napay mahitabo, Lord. Lord. Napay mahitabo, Lord. Tagaan pa ka. So, unsa man, mubunga ang balang espiritu, igsoon, love. Dagang mga batanon karon, I love this, I love to eat that, I love that. Unsa na nga love? Naigugma, igsoon, nga gikan sa Dios. Kay kaning atong gugma, igsoon, mahurot ra gyud atong pasensya mahurot mo na nga kinahanglan ta sa Dios nga ang Dios maghatag kanato magsustener. Amen. So unsa ba? Joy. Kana nga kalipay igsoon bisag mo biya pa sila tanan mo talikod og di ka mapansin igsoon. Malipayon ra gud gihapon ka dili tungod kay joy ang imong ngalan kun dili na joy nga bunga sa balang espiritu. Ngano man ni sila sige ra man ni silang galipay diha. Problemado biya na. Mas dako pa nagbaryonon nako. Kay ngano man wa kabalo ang kalibutan nga naay joy nga gikan sa Dios. Next igsoon peace. Pagtan-aw nimo katong mga nangapriso sa una nga gipangbuhian na ron nga mangdaga na po dayo. Grabe na kayo karon gubat, rumors, ano man na sa Bible. Pero igala igsoon dunay peace.
Peace igsoon in the midst of the storm. Tinuod na, mabalaka ta, mag-all, pero si Jesus, ayaw kanunaya, ayaw pasulabi ni Ana. Believe. Believe. Believe in God. Believe in me. When we believe, igsoon, there's something happening, igsoon, nga wala ta na ibalo, but we continue to believe until masabdan, raon niya nato, igsoon, ang mga pamuhat sa Ginoo. Amen ba? So kani igsoon, intentional yun nga imong i-check imong kaugalingon, kumusta man ka ter? Nay, gugma di ter? Abot as barangay. Nga naman, musangyaw ta dito. Ano na inindot? Isangyaw ni mo nang dili ng sayop, kung dili ang gugma di amikap, kay ako na guning gipasaylo kap. Kay tungod sa gugma sa Ginoo kap. But ingon ang pulong sa Ginoo na joy, love, joy, peace, unsa man, long suffering. Wala lang ni saad igsoon ang balang espiritu nga naay gugma og kalipay ratanan, na kalinaw ratanan, naapoy mga long suffering igsoon, naapoy mga kagulanan, kasub-anan o kaning pagtudlo sa atong kinabuhi, pagsusi kung asa nadapit ang atong pagtuo, kung asa nadapit ang atong sulukaran sa atong desisyon sa pag-alagad sa Ginoo igsoon, munang naapoy long suffering. Dagang mga Kristohanon nga mubiya sa simbahan for this reason nga, wa ko tagda ni pastor, giaway ko sa asawa ni pastor, wala ko ismaili, wala ko lamanuha, wala na ko'y time, wala na ko'y kuan. Dili ang pastor ay imong tuyo. Usapo na, pero ang pinakatuyo dyan nimo, ang Diyos nga magatabang, magapanday, magapanalangin, magapanalipod, muna imong tuyo yun unta igsoon. Walking with Christ is not only igsoon diha lang sa kalipay, lokso-lokso, bayaw-bayaw, piyong-piyong, kung dili diha pud sa mga pag-antos, o dili ka makaantos kung dili mo bunga imo balang espiritu, mangita kag bisag asa pa kang simbahan. Tanang simbahan imong atuon igsoon kung walay bungas balang espiritu, dili ka kabalong mo antos. Ingon ang Biblia igsoon sa Salmo, ang mga magtotoo daghang mga pag-antos. Amen ba? Murag wa kay pag-antos da, praise God. Murara. Pero kitang tanan natay pag-antos, oy. Ang uban, nag-antos na silang ka itsuraan. No? Nag-antos na. Nag-antos na silang mga lawas. Nag-antos na silang kuan natay mga pag-antos. But the Holy Spirit will give you long suffering. And after long suffering, igsoon, gentle, ayoko ikapang, kailain ka, ayoko ikapang. Higala igsoon, gentleness. Kasabot na ta. Kasabot na ta nga natay mga pag-antos pero gentle gyapon ta. Amen ba? Gentle. Pero dili jud tanan matula gifted jud ka. Nga naman kay bisog gikuan ka mayor mo lagi apon imong batasan. Dili na gifted, nakasabot ka og nagampo kas Ginoo nga Lord tagai ko ani Lord tagai pa ko Ginoo nga ma-extend pa Ginoo. Hopefully we can enjoy this gentleness and goodness and ulahir. Gitagae mig dakong pagtuo Ginoo. Sagot ka dako imong kikinahanglan. Kada ba Ginoo nga inig ampo dako Ginoo mga tumba sila. Bahalag dili mga tumba ampo Munay tinuod nga pagtuo. Abi nagday masakit do. Abuhi ko sis. Yamayong ka mga alam ampo ko ani nakasayop na magkuag sa usang adlaw. Lord tubagon ka ko nimo. Ampuhi gihapon. Maayog sa dili, imong gibuhat, unsay giingon sa pulong sa Ginoo, pray without ceasing. Ampo nga way pagmahay. Nagmahay yung akong giampo. Yan naman, nag-ampo, magkukong makahumag-eskwela niya, karoon nakahumag-eskwela, uy, di naman managad. Praise God. Praise God gihapon. No? So pray, so on faith mo na ipagtuo. Pagtuo di mo, nabuhat ka, alagad ka, nagwali na ka, bali na nimong hinakot niya. Tanto nimong hinakot, wa nay mo kuyog nimos imong hinakutan. Hakot gihapon. Lord, wa may nisakay ron Ginoo. Lord, tabangi ko Ginoo. Sa imong negosyo, Lord, wa goy halin ron. Pero Lord, pagtuo na guni. Ginoo, akong balatian, wa kauswagan Ginoo. Pero pagtuo na guni. Munay, ang tinuod nga pagtuo, masuta nimo kung nakas tinuod nga sitwasyon. Amen ba? Salamat nga naa mo nagpakita mo sa inyong pagtuo sa inyong mga kaigsuonan. Pero kumusta man, tanawa ko na imong kaugalingon. Kung tinuod pa ba imong pagtuo diha sa Dios. Kana igsoon bunga nas balang espiritu. Ang uban na gusto ko kong mahimong parihan ni Joseph. Yes, Joseph kung kamayon to. Joseph. Mudagan mo to si Joseph. Kaya ikaw gusto ka mahimong Joseph. Kaya, usapan. Tawagon ka. Ray. Ada ka, nothing can separate. Ha?
Ray! Ray! Even if I run away. Igala igsoon, yuta, may mahimo kung parihang David niya, muaway kag higante. Adlo kay kamuwali bisag silingan ra, mahimo na nung ka David. Pwede mayon ka, maita ang Ginoo ni David, akong Ginoo. Ang Ginoo ni Joseph, akong Ginoo. Tabangon ka, pero may mahimo kong Joseph, may mahimo kong katong grabe ka anointed kayo, ipang-ana ra ng kopo. Shhh! Mangdagan tanan. Grabe kayo, no? Well, if they are blessed by that, then daw continue kung sa gihatag sa Ginoo nimo pagkakaron. Kaya nga itong topic, Igsoon, be faithful man. So, balik ta sa itong topic para mahuman na ta. Amen? Opening pabiya to. Pawalas ka, kulba ba? Kulba biya puning. Yeah, ikaw dalaro niya. Kung sa may ako, ano, Lord, unsa man ni. Di man yung tot pa akan ni, kaya dagang igo. Wabiya tagakuyog. Saom na ko pagpangigo ninyo. Lord, unsa may kinahanglan ani nila. Madi, be found faithful. Amen. Balik ta sa Korinto, Igsoon. Ingon ng Corinthians, moreover, it is required to a steward that a man be found faithful. Ang atong goal sa atong pagsimba, Igsoon, dili para mahimot ang ilado, praise God kung ipakapina sa Ginoo. Amen ba? Dili para mahimot ang sikat, maayo nang mo play og instrument, maayo nang mo kanta, maayo nang mo wali, Igsoon, pero maayo nang mo pasinaw og bangko. Pastor, kung mo-absent ko, abog yun na akong bangko, munang ayaw absent. Limpyuhi yun ang imong bangko diha. Amen ba? Limpyuhi na, ayaw absent. Pastor, wala manggoy kuan, walay pang gasolina. Hala, pang-invite niya, libriha og sakay padung simbahan para tabangan kas Ginoo, panalanginan kas Ginoo para dagang ikapagas. Kay mo man na, Pastor, walay kuan, Pastor, walay kuan. Ala, hakot. Ginoo mo hakot ko, tagai ko tabang Ginoo. Sige, sulay hakot bisag pitik-pitik na ng imong gasolina diha. Hakot gihapon, balag magtungluran na imong duha. Nga namdag imong sangyawan while gatuklod. Abot diri man ang wali, at least kasangyaw yapon ka. Pero talagsan na may muhimo anak ron. Sa unang way motor, mulakaw, diri Lord, palangin ni motor Ginoo. Kay kung na ako'y motor Ginoo, ako juning hakuton. Karon kay nanay motor. Ya sinaw pag kayo, di naman mahakot kay malapukan. Ginoo kung na ako'y sakyanan, Ginoo, i-bless ko nimog sakyanan, Lord. Ako jud tabangan ni pastor, karon nanay sakyanan, sige na lamang i-parking tabunan. Ginoo kung baka human ko kog eskwela, Ginoo, akong giampo, Lord, nga imo kong panalanginan, or gipanalanginan si Ginoo, Igsoon, gipahumag, eskwela, na mayong trabaho, di naman noon mo simba. So karon Igsoon, ingon ang pulong si Ginoo, and mind this, nga ang pagsimba, dili ra sulod sa simbahan. You can worship God dito, Igsoon, sa imong trabahoan. You can worship God sa imong panimalay. Kung sa imong gibuhat, gabiyahe man ka, you can worship God. But ingon ang Hebrews, Igsoon, that not forsaking the assembly as manner of some is. Doon na dyo'y panagtigom nga dapat mo attend ka, Igsoon. Amen ba? Nga naman mo attend ka. Kaya naman po'y time nga magluya ka, makapoy ka, ganahan kang makakita atong mas nagluya pa ni mo. Sila gani ni simba gani nga mas problemado pa na ako. Ako pa niya di mo simba. Mumanta na. Simba-simba di ka problema. Satanic mind. Satanic mind. Daghang problema simba man ako pa ka ha. So karon Igsoon, unsa na barong orasa basig papaulion ako ninyog Negros. So karon ningon siya, be found faithful. Ibutang ni sa atong panumduman, be found faithful. Unsa man nga faithful Igsoon? Ingon dire, having and showing the true constant support or loyalty. Constant. Unya, tinuod, Igsoon. Dili kay karon lang, kung i-bless na ko sa Ginoo, adto na ko dito, mangita ko simbahan ka ng mubagay ko. Uy, say mubagay ka. May simbahan nga mubagay ni mo. Mublend ra ka simbahan. Ang simbahan magtudlo man ni mo. So, ingon dire, loyalty, to support, and loyalty. Dapat mo suporta ka sa buluhaton. Na yung mga prayer. Pahibalo kung di ka kaanhi. Pastor, di ko kaanha pero mag-pray. Gihapon ko diri. Kay magsipag handuraw yung pastor. Lord, asa. Di siya kabalog. Asa. Dapit iampo. Kay Lord, basig tuwa ro siyang balay. Basig nagbiyahe pa ron. Ginoo, basig tuwa pa ron dito. Dili siya kabalo. Pero magpahibalo ka, pastor. Muna akong problema, pastor. Kabalo kayo siya kung sa iyang girisita. Ngayon siya, anadaya. Sige, Lord, pukawa Ginoo. Lord, tabangi, Lord. Lord, naday kagubot tabangi. Pahibalo. Amen ba? Pahibalo. Para kabalo ang imuhang leader o sa iyang gipray para nimo. So, ingon ang pulong si Ginoo Igsoon is support.
loyalty. Loyal ka diha sa buluhaton sa Ginoo. Amen ba? Ang uban sa ato, maybe naglibog pa unsa kay plano sa Ginoo sa kong kinabuhi, unsa kay gipabuhat sa Ginoo sa kong kinabuhi. Ani sa simbahan, pagkita nimo ari sa simbahan, kita kag lawa-lawa, muna ipabuhat sa Ginoo nimo. Pagkita nimo murag init ang simbahan, butangan dagay nako nig aircon, Lord, panalangin ko para maka-aircon me. Muna ipabuhat sa Ginoo nimo. Di ara day simbahan, pastor, na may mo silingan, ingon ang Ginoo, lakaw, walihi dito, sangyawi, hindi man ko kabalo. Ay padadig sulat. Dear neighbor, first of all, Jesus loves you. Sa chat, bitaw, mayo mo tayo mo chat, no? Mayo mo kita mo chat. Munay, kung lalibog pa ka usay mo buluhaton, balik sa basic. Kung usay mo nadunggan, munay i-apply. Kung ginikanan ka, be faithful to be a parent sa imong mga anak. Samtang muuli pa, sultiig yun. Ayaw lang kasaba, sultii lang. Kay kung mamati man sila og dili, the good thing is, nisulti kanila, you do what is your part as a parents. Imong gisultian kay steward man kasi mong anak. Pastor, basig di na nimo hatag nako. Pastor, ba ay ang Ginoo man po'y mabuhi gyud nimo. Ang Ginoo gikan pa katong wa pa naghatag, ikaw pa'y gatag si mong anak, wa makapasagdi sa Ginoo ato. Pastor, basig mangluod, pastor ba? Sagdi lang sulti ilang hinay-hinay, no? Sa una war na ato sa una war. Punda. Sunod ko to. Istraya na eh. Karon di naman na pwede. Sorry dito, istraya namin. Di naman na pwede. Sa pagkaroon, imo sultian. Ayaw, di mayo. Ayaw. Balik-baliki, steward. So ningon dire igsoon, ikaduha igsoon ningon siya, deserve trust. Unsa man ni igsoon? Keeping your promise or doing what you are supposed to do. Imong tumanon ang imong saad, unya buhaton nimo kung unsa ang imong buluhaton. Diri sa simbahan, unsa may imong buluhaton kung muanhi ka sa imong pagsimba. O ila na pastor, o ila na diha, ila sila ra may kabalo ana. Ayaw nag-ibutang si mong una-una. Pagtan-aw nimong nay pululuton, puluta. Pagtan-aw nimong abog ang bintana, buhata. Pagtan-aw nimong nay sililhigon, ayaw na paghunat. Ila ra na mga batanon pastor para matudluan po na nimo. Nya ikaw di ay you miss your privilege igsoon nga makaalaga diha sa Ginoo. Kay kani atong gibuhat simba man pero kanang pag-alagad application man na sa imong pagsimba. Unsa imong napaminawan? Amen ba? Imong napaminawan, imong gi-apply. Pastor, bisag gaudhag na ko pastor pero manilhig biya pud ko pastor. Bipaliti ko na may silhig diya. Murag naupos na po na imong silhig. Basig panghipos. Higala igsoon bisag inanira ning atong tigumanan kay kani tigumanan di pa ngon ipadak-anay god. Di panindotay. Pero kung sa imong makita diri nga pwede nimong ibutang, mura bag inyong balay, second home ni ninyo. And this home is connected for your eternity. Ang imong balay, bilin na nimo, ala simba po dito sa inyong balay. Pero naadyo tay balay, igsoon nga dirita, i-comfort, dirita tudluan, dirita kasabaan, dirita. Nindot po nang na mga saba nimo, kaysa wa naging mga saba nimo, diyong ikaw nalang magkasaba-kasaba sa imong kaugalingon na, kailangan nakagtambal. Nga pulong sa Ginoo gihapon. Now, ingon ang pulong sa Ginoo igsoon nga promise or doing what you are supposed to do. Kung unsa imong ikatabang, unsa imong nakita nga nanginahanglonon or kare kinahanglan igpintal dire, Lord, ampo ko Ginoo. Ampo sa. Kay kung di ka mo ampo, musalig ra ka sa imong bundle, musalig ra ka sa imong account, musalig ra ka sa imong support, sa imong sweldo, basig moabot ang panahon nga mayong ka, kana diha, ako diha. Kana diha, ako'y nagpakuan ana. Ayaw. Himaya sa Ginoo, pasalamati ang Ginoo. Pastor, wa man gud mi naabot karon. Mo bitaw iampo sa Ginoo, pangayuan sa Ginoo igsoon. Kay kung steward ka sa Ginoo, makita ka sa Ginoo, gamiton pa ka sa Ginoo. Kung diri sa buluhaton igsoon, dili na ta magamit. Kung diri sa buluhaton igsoon, dili na ta makasabot unya daghan na kay tang nakatunan. Peligro nga mahimo tang mga Pariseo sa Saduceo kanhi nga mamantay na lang sa sayop sa uban. So karon igsoon mo nang niingon siya igsoon sa imong makita baling daghana pa kayong buluhaton. Kung ibol pa ka napakay kusog ipagamit ang imong kusog. Kung nakay gamay makuot ipagamit ang imong makuot igsoon. Nga moyong ka nga Lord salamat gud kayo Ginoo nga imo kong gigamit Ginoo. Inana ba? Dige Lord sa mon kun imo paggamit Ginoo. Lord tabangi ko Ginoo. Igsoon bali na tandaghana i-review bago tong mga wali niya nada sa wali diha gyud ka tudluan para inig-uli nimo mao di ito. Sa inyo mga balay unsay gikinahanglan diha basic needs, di ba mangita man mo? Inig-uli ninyo diri inig tan-aw ninyo. Unsa may gikinahanglan aning among simba? Unsa may gikinahanglan aning among panagtigom? Gakinahanglan din itig lamano. Ha ala lamano. Lamano.
kinahanglan din mo tagad, kinahanglan din mo kuha, mutagbo kamong na mga motor, ipagamit sa Ginoo ang inyong mga motor. Oy Lord, ikaw na drive Ginoo, hala Ginoo, ikaw na balas gasolina. Lord, gamita ko Ginoo. Inana ba? Gamita ko Lord. Invest your strength and effort as you are able. Wala gaingon ang pulong sa Dios nga hutdon po nimo tanan. Kana bang ma-develop ang imong gugma, ma-develop ang imong workmanship igsoon, ingon nga mga piniyalanta sa Dios. Unsa man supposed to do? Unsa may imong buluhaton? Unsa may gikinahanglan? So kung trapo ka sa bangko. Kung naay mga buluhaton, apil ka. Kung di ka ka-apil, pahibalo, pastor, di ko ka-apil, pero mag-ampo ko, pastor. Nana ba? Pahibalo igsoon. Now, para masabtan nato ni, ingon diri igsoon, be found faithful, na ay tulo ka butang di yung mahuman nata. Number 1, na ay honor ni ining tanan. Na ay honor, kanang tag-iya ni ining tanan igsoon. Ayaw pag ingon, na ay mga proud kayo karon igsoon, boasters and proud mo ingon, tungod sa akong gibuhat, tungod sa akong paningkamot, ako ning nakabot. They will not acknowledge the Lord. But ningon ang pulong sa Ginoo igsoon nga ang ilang kaalam aning kalibutana binuang na lang kay gibless sa Ginoo nakahumag eskwela, gibless nga makatrabaho, gibless nga maka-abroad, gibless igsoon sa mga panalangin aning kalibutana apan di na mo ila og Dios. So ningon ang Bible, ang kaalam aning kalibutana binuang na lang atubangan sa Ginoo. Og ining abot sa katapusan igsoon kaning tanan ibilin ning tanan aning kalibutan na igsoon, pero ang imong gibuhat para sa Dios, ang imong gialagad sa katawhan sa Dios, ang imong pag-apil sa buluhaton igsoon dili na giutang sa Dios og wala na kalimti sa Dios. Amen ba? So atong masabtan bisan pag moingon ang China nga sila'y tag-iya sa China Sea, but you know naa adyoy usa ka tag-iya nga naghimo ana ang Dios. Kita di na lang ta makig-away igsoon kay wa ganit ta bisag dibumba ay naa di ay mo og uban naa mo diha ay mo kumpiyansa ha madakpan mo. But you know igsoon ingon diri Psalm 24 verse number 1, ingon ang pulong sa Ginoo Psalm 24 verse number 1, ato lang paspasan og gamay igsoon for the sake of our time. Murag excited na mong muampo no. So arita diri igsoon Psalm 24 verse number 1, ingon ang pulong sa Ginoo pagsulti, the earth is the Lord's and the fullness thereof, and the world, and they that dwell therein. Unsa day igsoon sa giingon? The earth is in the Lord's, and the fullness thereof, ang kinatibuk-an ni ining kalibutan, ug ang tanan nga naan niini anaa sa Dios. So ang tag-iyag yun aning tanan sa Dios, bisag ang diris kalibutan, diring barangaya mag-angkon-angkon tagyuta, pero kanang igsoon steward ta ana, pero ang tag-iyag yun ana gabuhat ana ang Dios. Mayon ta nga ako aning kinabuhi, ayaw kog hilabti, pero ang gahatag yun ana nga kinabuhi ang Dios, og moabot ang panahon nga iuli nimo na sa Dios or pangatubangan nimo na sa Dios igsoon. Amen ba? So steward ta aning tanan. Sa imong trabaho, stewards ka. Nangandoy ka sa mga estudyante. Nabay estudyante dire, amen? Na kay kuan man dayron bakasyon. Mga estudyante, steward mo sa inyong pag-eskwela. Nagampo ko nga na ako'y mayong trabaho, makapatukod ko balay, mao ni akong resources, mao ni. Kung dili ka maayo sa imong pag-eskwela, imo po nang anihon pag human imong eskwela. Steward ka sa imong trabaho, sa imong sweldo, steward, gipanalangin, gipiyal na sa Ginoo. Unsa may imong na-achieve karon, stewards ka. Kung ginikanan ka, stewards ka sa imong pamilya. Kung anak ka, stewards mo ka sa imong ginikanan. In return, inig kaidaran nila, ikaw mo imong amuma. Stewards ta niya na igsoon. O ang tanan aning kalibutan igsoon, we are stewards. Wala tayo kapanghinambog dire. Kung naman tayo kapanghinambog ka nang gipiyalantas Ginoo. Amen ba? So dili pa ni masabtan karon sa kalibutan, but I hope and pray nga kitang magtotoo nakasabutan ini nga kung walay tabang ang Dios, walay dili mo tabang ang Dios nato, wa gyud tay mohimo. Mubitang lonely ta usahay, munang masubo ta usahay, munang maguol ta usahay og manginahanglan ta usahay og masakit ta usahay igsoon. For this reason nga makailata nga kung wa gyud day Ginoo, wa gyud day tay mahimo. Pero kung ma-acknowledge na to ang Ginoo, kay ningon man pud siya, kung tinuod nga punuan, kung magpabilin ka nako, kaysa nga man ka, makapamunga kag daghan, or makapanahon kag makapanangapod. Pero kung wa pa'y bungag, wa pa'y sanga, pabilin gihapon. Be found faithful. Be faithful into the Lord. Even if dili nimo ma-feel sa imuha nga carnal nga pagbati igsoon, continue into the Lord. Remember His word.
Matod pa ni David, Lord, renew the joy of my salvation. Naay time nga di na ganang mudayeg ang kalag, broken kaayo, walay kalinaw si David sa iyang kalag, kanang kinasudlan, nga wala siya kasabot. But niingon si David, bless the Lord, O my soul. Bless His holy name. Iyang gitudluan ang iyang kalag, nga mudayeg sa Diyos. Renew the joy of my salvation. Give me a new heart. Pag yun ingon ang Ginoo, renew your heart. Sige, ingon sa Ginoo, renew your mind. Because we have the power to renew our mind, but we don't have power to change our heart. Pero nagsugod na sa huna-huna tanan. Kung karon kabusta, atong nauna-on nga, diri sa kalibutan kabusta. Pero dito sa langit, adunahan ta. Matod pa sa awit, gihimo siyang kabus haron kita madato. Lamias atong kanta, gihimo kang kabus, hilak gyud haron ako madato, madato. Pakasabot. Atong kadato igsoon dili sa kalibutan ko dito sa langit po. Amen ba? Ang tanan gikan sa Dios. Number 2 igsoon. Number 2, we are all stewards. Gipiyalan ta sa Dios. Piniyalan ta sa Dios igsoon. So tungod kay gipiyalan man ta sa Ginoo, atong sabto ni, atong apinon karyo, Mateo chapter 25. So para masabta nato, unsa may gingon sa Mateo chapter 25? So ingon ang Mateo chapter 25 in a quick verse number 14, for the kingdom of heaven is as man traveling into far country who called his servant. Kita bang tanan willing nga mangalagad sa Dios? Amen. Kita bang tanan diri igsoon alagad sa Dios? Amen ba? So ningon siya ang gingarian sa Dios sama niini nga ang atong Kristo miadto sa gingarian niya dito sa langit igsoon. And He called His own servant. Og yang gitawag ang mga alagad sa Dios, kita katawan sa Dios, and deliver them into His goods. Haron sa paghatag sa mga maayong butang nganhi kanato. Unsa may maayo nato kanhi? Atong health, atong gininhawa, atong kusog maayo, atong pamilya maayo. Pasalamati ang Dios niya na igsoon and be faithful nga mahimo kang steward. Verse number 15. Into one He gave 5 talents, and another 2, and another 1 to every man according to his several ability. Remember this, nga mohatag ang Ginoo, look at this. According to, to every man, according to his several ability. What does it mean? Nga mohatag ang Dios sa pasigo ra nato nga kaya. If you desire nga daghang mo follow nimo, then be faithful as a follower of Jesus Christ. Kung ganan kang daghan pang maabot nimo panalangin, nga maabot nimo igsoon, then be faithful igsoon nga imong gipray, Lord, himua po ko nga panalangin Ginoo sa imong buluhaton, sa akong silingan Ginoo. Kay kung nakita sa Ginoo nga kani manggihatagon gyud, kani mahinabangon gyud, kani maayo ni kasing-kasing, then naay idugang ang Ginoo nimo. God will supply all your needs according to His righteous and His glory igsoon. Amen. Sa iyang kahimayaan. Now, muhatag ang Ginoo according raman sa imong several ability. Straightway took his journey og nikayab sa siya dito sa langit. Parabol man eh. So, ato ibutang, si Jesus nikayab sa langit. So, gitagaan ta, gipiyalan ta sa Dios. Nya ang gipiyal sa Dios nato, pasiguro sa atong gikaya. Munang may tag ako si Pastor Jonas. Nya kay di man ka willing muhilak. Di man ka willing muwali bisag usaray mawalihan. Di man ka willing muampo bisag may tag ako si kuan nga grabe kayo ilang panalangin. Oy, gasugwak-sugwak nya imo kasing dili pa willing nga gamiton. Dili pa willing nga musugwak ba. So may tag imo iampo sa Ginoo, pangayua sa Ginoo, Lord, tabangi ko, gamita ko Ginoo. So sa imo rang abilidad, kumusta man ang imong ability karon? Bisag lisod-lisod igsoon, bisag kapoy usahay, but be faithful, padayon and ask the Lord, Lord, gamita ko, Ginoo mo hatag ko, or Ginoo mo tabang ko Ginoo, og nakita na sa Ginoo. So ingon ang Bible, tagaan pa og daghan. Verse number 21, and the Lord said unto him, well done. Verse number 19, after the long time the Lord of the servant cometh and reckoneth with them. Dibalik na. Unya ningon ang verse number 20, and so he that hath received 5 talents come and brought other 5. So ang katong nakadawat og 5,000, nag-earn po siya og 5,000. Unya ningon siya saying, Lord, thou delivers into me 5 talents, and behold,
Lord, napo ko gihatag ninduta, no? Nga sa adlaw nga mga tubang, tas Ginoo mayunta, Lord, imo kong giluwas, imo kong gitagan niini, Ginoo. Og karon Ginoo, muni akong tanan nga nabuhat, Ginoo. Muni akong na-invite sa church, nga bisag dili mo simba, akong kanunay nga gi-invite. Muni akong gikuha, Ginoo. Lord, muni akong gi-invest sa imong buluhaton, Ginoo. Ninduta kung natay ika-present sa atong pag-atubang unya sa Ginoo igsoon. Amen ba? So ningon siya, dos nakadawat og 5 talents igsoon, nahimo nga 10 og iyang gi-preserve, imo kong gitagaag 5, diya pay lain nga 5, Lord. Ako ning gihatag nimo. Unsa may giingon sa Ginoo? Well done, good and faithful servants. Isip mga alagad sa Dios igsoon, we will face accordingly. Giingon sa Bible igsoon, nga ingnon pud unta ta sa Ginoo nga, well done and good and faithful servants. Amen ba? Sumunta ni isulti sa Ginoo na to, thou good and faithful. So duha kayo, thou good, and siya, well done. Wow, nahuman yung kalibutan. Katapusan si mong kininhawa. Into you I commit my spirit. Tagbo kasi Ginoo, absent from the body will be present to the Lord. So ingon ang Bible, ingon ang Ginoo, well done and good and faithful servant. Not only that, ningon siya, has been faithful for a few things, kay kasaligan ka sa gamay, and I will make thee ruler over the things, enter thee into the joy of the Lord. Siya, sulod. Pamati, kay importante kayo ni. Atong masabdan niyon siya, enter into the joy of the Lord. Kung imong gibuhat ang buluhaton sa Dios, bisan sa imong trabahoan, sa eskwelahan, sa imong panimalay, kung musimba ka, dili lang problema bago bayronon ang imong dadon at ubangan sa Ginoo, kun dili ang imo pong kalipay nga bisag unsay nahitabo makasimba pa kas Ginoo igsoon. So unsa ingon sa Bible, enter into the joy of the Lord. Ninduta inigtikang nimo diha, kabalo kasi mong hunahuna nga Lord, di ana po ko Ginoo. Lord, nakabuhat jud ko og kanang mga kapakyasan, but Lord, salamat imo kong tabangan Ginoo. Ano ingon ang Bible, enter into the joy of the Lord. Ang kanidi ay nagapangalagad sa Ginoo og nagmatinud-anon, dunag yoy pinasahi nga kalipay nga ilang mabati sa ilang pag-alaga diha sa Dios. Amen ba? Og dili lang pamati og ayo kay sila ramanggoy music team, sila ramanggoy mukanta. Ngano day kung naka sa likod niya nagkanta ka nga para sa Ginoo, ang nagkanta sa atubangan wa nayab-an sa panalangin pero ikaw nagkabasa-basa. Wago ka na dugilon bali. Basa kay kus panalangin ganina. Imo sugilon ba? Bisag nara ka diha sa likod nakaskilid pero tinud-anay Lord. Na ako diri, ang diri sa atubangan, Lokso po mo, lokso. Bali na paninod, pero ikaw, Lord, hallelujah. Salamat kayo, Ginoo, nga imo jud kong gipaanhi karon. Be found faithful, my dear friends. Amen ba? So siya enter into the joy of the Lord's. Of the Lord. So dili ni padaghanay og talents. Sila magod dako magod ilang hatag, nakahuman magod ilang anak og kuan, nakuha mo nilang naabot. Tanawan ning nakadawat og 2,000. 2 talents. Ang nakadawat og 2,000, ang iyang talents igsoon is iya pong gipresent sa Ginoo. Ningon ang Ginoo pagsulti, aningon siya, Lord, imo kong gitagaan og 2 talents ug karon 4 talents na ni. Dara Ginoo, ako ning gihatag nimo, ako ning giuli diha nimo Ginoo. Unsa ingon sa Ginoo? Siya, gamaya pud ana. No, ang Ginoo walay pinalabi. Ningon siya, well done. Verse number 23. Well done, good and faithful servants. Thou hast been faithful over few things, I will make thee rulers over many things. Enter into the joy of the Lord. Tanawa. Bisan og dili kayo kakabalong muwali pero matinud-anon ka, nag-ampo ka sa Ginoo niya, excited ka, Ginoo, tabangi ko, Ginoo, musimba ra gyud ko nimo Ginoo, Lord, tabangi ko makasunod, Lord, gamita ko Ginoo. So kada simba nimo diha tikang hawiran kas mga little demon igsoon pero mayon ka, Lord, salamat. Mayon ang Ginoo nimo, enter into the joy of the Lord. Amen. O pagka ni kanta igsoon, lipayon na ka sa Dios. Og bisag magkanta ka, lipayon diha po kas Ginoo. Kanang pugso ni mo imong kaugalingon. Igsoon, katawa. Igsoon, dapo. Igsoon. Bisag kung saan pa nimo nagsugo, kung wa gyud niya nabati ang kaayos Ginoo, di gina kadapo. Mao pa Pastor Nas, you cannot worship unless you change. Because worship can change. Amen? Worship can change. That's a good servant. Rada, good servant. Steward ta igsoon. Your steward sa imong nga health karon. Butang nato medyo unstable ang imong nga health but steward yapon kaana. Pila na lamang kaadlaw ang imong kinabuhi aning kalibutan na steward yapon kaana. Ang chances nga mga lagad kas Ginoo steward kaana. Ayaw kasuya sa uban.
Be faithful into God. Mora ginaibutang, Lord, help me to be faithful to you. If you are preacher, keep preaching. If you are worship, keep singing for the glory of God. Kung hingampuon ka, keep praying for the glory of God. Kung inviters ka, bisag wa pay mo sanong ni moron, keep inviting for the glory of God. Kung tinghakot ka, ako na po'y gisugo, kakapoy pud ani. keep doing. Unsa to? With trueness of heart. Pamati og ayo, napatadiha tanan, amen. Kani man kung moapil sa paghago. Kung nay mga kalipay, maapil pud siya sa kalipay kay nihago man siya. For example, niamot mo kus kahalublak diha, nganong mubiya man mo nga naman diha inyong us kabok halublak. Sabta na to imuha nang usa ka bangko diha. Nganong muundang mo kog simba nga ako may nihatag ng bangko nga akong lingkuranan. Magpadayon kog bubalik ang Ginoo dili ko. Nana ba? No? Naakay na apil ba? Pila nakahilak na akong pila naka problema akong na sulba diha, ya mubiya ko. Asan po kulay magpasulba sa akong problema? Pabilin ba? Amen ba? Be good and faithful stewards. Be faithful igsoon. Tanawan ning dautan nga stewards. Ang dautan nga stewards, dautan nga piniyalan. Tanawa, verse number 24. And he which received the 1 talent, kay kani man kung usay pasilhigon na ta sa church, ganahan tang mukanta pero silhig wi gihatag. Ganahan ta nga ma-acknowledge pero wa ta na-acknowledge. Igala igsoon, pamatiog ayo, bisan pag silhig ra na diha ra sa pagkanta-kanta ra sa. You know, when I got saved, magmata ko sa Dios kadlawon, magsilhig ko, Lord, kung tagaan ko nimo og simbahan Ginoo bisag gamay ra. Tabangi kong magmatinud-anon, magsilhig ko. Bisita ko gagmay kay simbahan, kinawayan, grabe kay pero magdayeg, grabing dinapuay, paglipay ko, Lord, bisag kinawayan ra day Ginoo niya. Inani ra Ginoo, Lord, tabangi ko Ginoo. Muna nga kung unsay gihatag sa Ginoo karon igsoon, akong gikalipay for this reason nga nangayo ko og gamay pero gitagaan ko subla pas akong gipangayo. Kung unsay imong gipangayo niya, imo pong i-practice. Amen ba? So, kung ganahan kang mukanta hala, pray to God nga Lord, i-develop akong tingog. Ya diha ra ka backup singer ra ka diha nya ang Ginoo mo imong audience ba. Yung Ginoo wow nas likod pero grabe kay mo kanta. Uban gaana pa cellphone. Usa man na. Focus. Di kuan akong bisita. Bisita day. Ki-invite nang invite pa di ay bisa kasugod na. Praise God gyapon. So ingon diri invite ako mo kong Bible kay nasa cellphone. Magbasa rin in the beginning. Ting! Nikaon na ka? Uy, naunsa. Nausob naman. Yan rin. Verse. Lami mo na inana, no? Mangutanan mo. Nikaon na ka pag amping diha na. Harla kay nagkadayon, bitaw na. Wa na may lungagay. Wa na ipangutan anay ni kaon. Pagkaon diha. O sa may sudan, kaning akong kaguol. Mga unta, kit-kiton di karon. Kit-kiton di ko noon. Ay, sabay-sabay kay naay nga pamatin. Kit-kiton di ka. Pero nindot kung mubunga malang espiritu igsoon, bisag usay mag-uol ta, pero dihara na taman. Padayon. Amen ba? Gugma, no? Bisag dili na nga higugmaon igsoon, pero lami, gyapong higugmaon, kanang gikan na gyud sa Ginoo ba? No? Muna ngayon, kung ganan daw ka mangita og tinuod nga gugma, pangita og kanang igo-igo ra. Di po ta moingon nga kasipala na po na. Ana igo-igo ra gud ba? Diha gud nimo na makita. Pero bisan pag magkinaunsa, maabot ang panahon nga manghumot ng haplas, himot ng kuan. So ang gugma nara gyapon kay gikan na si Ginoo niya nakasabot pud ta igsoon. Amen ba? Di ma puro emosyon. Responsibility pod. So karon ingon ang pulong si Ginoo, tanawa diri ha. Kaning nakadawat og 1,000 ingon siya, tanawa himantayon pa ni. Himantayon unya, unsa man ni? Mamasangil ba? Mamasangil niya himantayon, tanawa verse number 24. And he which received the 1 talents come and said, Lord, I knew thee that thou art an hard man. Nakabalo pa ko siya. Kabalo kayo ko anak. Kaya nga naman, musimba man pod, mamati man pod, pero igor ang nahibalo, pero di mo tuman. Siya, kabalo ko ana siya. I know thee, and thou art hard man, reaping where thou hast not sown. Grabe kayo, namantay pa. Mangayo ka, bisag dili ikaw gatrabaho. Grabe ka.
Dili kay gatanom, dili kay gatrabaho, mangayo ka. And gathering where thou hast not strode. Nagkuha ka bisag wala nimo gihaguan. Grabe kayo. So ang Kristohanon di ay nga dautan or ang alagad nga dautan, mamantay na lang siya dili kuan. Ang kusog kaingon, kana sila mangayo nag ikanapulo diri gani ang abot og ang kapin ihatag tanan. Ang uban siya nalag pamantay, ikanapulo diha hatag nanagko na ilang pastor, gamay mo lagi. Siya nanagko, ni dato na asam ka dato agud ana gud. Pero magmatinud-anon tas Ginoo puro ta i-bless sa Ginoo igsoon sa gamay sa butang. Ayaw kalimti igsoon ang gihatag sa Ginoo nga kanunay gaampo sa inyo ha. Amen ba? Amen. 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 Murag nakalimot ra po mo dayon. Ayaw kalimot. Kaya gaampo na sila. And ningon ba ang Bible, He gave you a pastor according to God's heart. So unsaon nimo paghikap ang kasing-kasing sa Dios, imo pong iampo o iatimanon ang imo nga ang ga-serve sa imuha igsoon. So karon ingon siya dire, and was afraid, went and hide, 25, the talents in the earth. There thou hast that is thine. Diya ako rang gilubong. Kitang tanan natay talento. Dili tanan kabalong muwali pero nay uban kabalong jud kayong musangyaw. Dili tanan kabalong mukanta pero ang uban instrument. Nay uban doble ang talents. Pangutan ako, kinsa na may imong natudloan doy? Tudloi, i-share ang imong talents, multiplied and be faithful sa imong talents. Ayaw himuang nga mahimo kang labaw sa uban. Ako'y sunda kay ako antigo kayo ko ani. Tudloi ang uban igsoon. Ipakalyap ang imong nga talents. Basig akong tudluan niya dili na nun ako'y pilion na. Unsa naman una? Dautan. Nin siya, I was afraid. So unsa may ingon sa Ginoo? So unsa dito? Ang maayo nga sulugoon igsoon, good and faithful servant, i-welcome sa Ginoo. Inig masimba igsoon ay mga kabugaton pero mayon ang Ginoo, good and faithful servant. Na ay mga dagang gipas-an problema sa balay mo ani sa simbahan, mayon gyapon ang Ginoo, good and faithful servant. Pero katong mga walay gipas-an gapahayahay ra, walay giapil nga buluhato ana dito igsoon. Ingon ang Ginoo pagsulti verse number 26, and the Lord answered and said unto him, thou wicked and slothful servants. Apel kita ani. Amen ba? Ako ana ako sa Ginoo, Lord, muwali ko be faithful Ginoo. Tabangi pa ko mo faithful Lord. O say wicked, anang slothful ba? Kasabot mo ko say slothful? O say may slothful? O say slothful? Tapulan. Or walay hinungdan. So yun siya, the Lord answered and said unto him, balik-balik diri. Diri. The Lord answered and said unto him, thou, alawi, apa kayo? Ali, sunod. Thou, ali. Wicked and slothful servant, knowest that I reap where, tsaka balo man di ay ka. Nakadungog naman ay ka, nawalihan na ka, grabe na nimong nahibalaan, pero wala kay gibuhat. Unsa may buhaton igsoon, ay mo katingala. Ala unsa may gipasabot ato ni pastor kanang daghan na ba po kong nahibalaan. Mabita na pinaka-basic igsoon. Pag ari niyo simbahan niya nay pululuton, kamo yung nagpulot. Ayun ang kulat, puluta dong. Ayaw. Take your reward. Imuha man nga chance nga mo take ka sa imong reward. Nay mga trapuhanan, trapo ka. Nay mga hakuton. Nay mga alamutan, amot ka. Nay mga kung way ka amot, ampo ka. Nana ba? I-appeal nimo ang imong strength, ang imong i-appeal ka. You are member of the body of Christ. Dili ka kaning alom, apil ka pa ng alom, dili ka kaning warts, ingron, usam nang warts, kanang way angay tanawon ba, mga pin-kapin, naman po kuha no, dili ka warts, apil ka sa body, so kung unsay kadaugan sa body, panalangin sa body, buluaton sa body, apil ka, kuko ramang kuko diha, nya kung way kuko, imagine na kung wa kay kuko, maayo ba? Sakit. Ayun, pastor na uklag ko. Ang sabi mo, siya datuluan, bagugkuan, akangilo. So, ang kuko, importante. Pangita ko no, ansa manggug ka? Basig tiil ka diri, hala pang lakaw, pang invite. Balag di pa mo kuyog nimo adto agyapon kay ikaw gihaguan man pug ka og invite. Dugay man pug ka ni anhi. So ana na igsoon ba? Imong gi-apply ang pinaka-basic, no?
Unsa man ka provider ka, wa pa kay mabuhat, hala provide kung sa imo ikatabang sa buluhaton, na imong lakaw, hala tagaig pang gasolina sige lakaw. Kay kung unsay ilang anihon dito sa ilang paglakaw sa kayos Ginoo, apil ka sa mga panalangin sa Dios. Pastor, sila ra lagi mo i-bless pastor. O gani nga apil. Para ma-bless tag apil ani, no? Nanaraman ko na. So ingon diri, take therefore, kita biya tanan diri, asset biya ta. Amen? Mga asset ta, bisan pagbutang nato igsoon, mga wala na ning atong ngipon, asset gyapon ta. We can still smile without. Welcome. Asset gyapon ta. Kung di mo na makaya, naman kay makaya, so kana ra usa. May tagkuan ko nila. Ayaw nagproblemahan na. Alita diri, tanawa god. Kay kung dili nimo gamiton ang kusog nga naa nimo karon, ilaharam mo nang kuan kay mga batanon pa, napa sila chance. Mo ganing kitang mga edad-edara na, amen ba? Kitang mga edad-edara na magpagamit as Ginoo kay idara na biyatas. Uroy og diha ra tataman. Ya unsa may giingon nato sa Ginoo, Lord, muni akong kusog, muni akong panuigon Ginoo, ako nang gitugyan nimo Ginoo. Ya unsa may giingon sa Ginoo, thy good and faithful servant. Walang kita ika-over sa Ginoo something igsoon. So dapat maninuod jud ta, labi nag-edad-edaran na ta igsoon, pasagdain ang uban nagakandusingot sila, pamunglay ang silang gibuhat, kita mubunglay man gyapon ta maning kamot gyapon ta, pero naay Ginoo ba? Amen ba? Naapil ang Ginoo gyud. Kay mo nay pinakapunto igsoon, kay kung wa kay gibuhat, pulan na lang ka, kapuyo na lang ka ug di na ka mosimba. Pero na kay gibuhat, excited pa ka mga ka sa Ginoo, sa pambuhaton sa Ginoo, gamiton pa ka sa Ginoo, imo nang gipangayo, imo pang masahion si pastor, imo pang driver no sabi mo pwede ikatabang igsoon para sa buluhaton sa Ginoo igsoon, sa pay mo ikahatag bisag piso-piso, wa man puta ingon na nagpakalimos. Kay ingon si Pablo, bisag wala, bisag gutom, bisag nakatunan ning tanan. Amen. Nakatunan ning tanandaan. Pero ningon siya, apil mo sa buluhaton, kay dili ra mo warts, dili mo dalikdik ra. Kundili apil gyud lawas. Apil gyud lawas, dili ka ingron, unsa ba ingron? Dili ka buling, dili ka ulat. Uwat, ang uwat ilad magana sa moa. Uwat. Pastor, talip ra man ko diha muna nga bisag di kayo ko mapansin, at least na ako diha apil ko, talip ko pastor. Apil ka. So ingon ang pulong si Ginoo sa may mahitabo. Look at verse number 28. Siya kabalo manday ka, tanawa mo ni mahitabo karon. Verse 28 please. Take therefore the talents from him, kuhaon kung unsay nani mo. Kung di mo ipagamit ang imong nahibaluan, dahan kadaghan na nimong bersikulo, wadyo kay bisag usa ka bata nga imong masuginlan. Bisag John 1:1 si Jesus buutan. Imo reverse mo nas bata. John 1:1 si Jesus buutan kay gipapugos og memory verse kay dili ka hatagan og dili ka verse. Ingon kami John 1:1 si Jesus buutan. Ay kabadigahanan na kanahibaluan pangita bisag bata lang praktisin ng bata. Studlui pakan at tagaig kindi taga imong kauban sa trabaho ala alagari igsoon hangtod nga imong madala diha sa sabakan sa Ginoo. Iyon ang pulong sa Ginoo igsoon kay dili lang ni trabaho sa inyo nga pastor igsoon, dili ra iyahan ang reward. Ayaw ninyo nag-i-take for granted nga si Pastor Agoy na bless diha tanawa dako na kay nang balay ni Pastor si dako kayo nga inyuam ni tanan. Among nakamasa diha, proud kay mong muagi diha kay nakaapil gumog masa. Bisag wa mo kaapil masa, nakaampo mo, proud gyapon mong muagi. Ug bisag wa mo nakaampo, nitanaw mo while nagtrabaho, at least nitanaw mo. Kana biyang nay magtanaw nga nagtrabaho ka, maninuod biya po ka kay nay katanaw. Bisag wa ka katabang ni tanaw man ka. Kada Domingo, nindot na kayo, pastor, nindot na kayo, bitaw. Nindot na kayo. Pero sunod Domingo, pastor. Sunod Domingo, abay, nindot na kayo, pastor. Di na gusto malapok, ani. At least ni-appreciate. Tabang ba? Tabang gyapon. Balag gamay ra, ni tabang, ni apil. No? So ingon diri, take therefore the talents from him. Sorry kayo, daghan na kayo, suri kayo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Daghan kayong mga talents, mga panalangin nga ato ang naangkon pero nangawala ra igsoon tungod kay wala na puslan. Wa nato na gamit niya, wala na puslan. Iyon ang Ginoo. Take therefore the talents from him. Ba daghan ang mga singer dire pero wala na kayo nagkanta, di na interesado.
They love to sing to the world, bato-bato sa langit, ayaw lang kagool, kay tinuod man po. Higala igsoon. Daghan kayong mga gifted na, daghan kayong mga nakauman nag-eskwela, pero wala napuslan kayo ang ilahang mga kuan kay nakalimot sila sa foundation sa ilahang pagpanarbaho, sa ilang pagpangalagad. And the end, bisag ni income na og dinagko, igsoon, di gihapon malipayon, depressed gihapon. Nayo sa kaasawa, igsoon nga naglibog siya, unsaon paggasto ng 75,000 nga gipadala sa iyang bana kada bulan. 75,000, galibog siya unsaon paggasto kay kulang ra kuno. Kung way Ginoo, bisan pag milyon pa na, kulang. Kung bitaw na uban, mangaon na lang taig baka para musikat swilduan. Salamat, igsoon, bisag wapay musunod nato, basta kay nagpadayon tas Ginoo, nay mga wise nga mga tao nga ginatawag sa Ginoo nga musunod nato, madala pa nato diha sa Ginoo. Amen ba? So ayaw hulata nga kuwaon ni sa tanan sa Ginoo, sa tamo recognize, gamiton ni Pastor, gamitan ko, Pastor. Surrender ako kung kinabuhi. Tayo, wala naman kayo ngipon tayo. Sa dining ministry, Pastor, pinaakay. Dili ni pinaakay. Manang samtang maka-smile ba ka? Smile. No? Smile. May ngipog wala, di man ni pinaakay. Smile. 4:29, for into everyone that hath shall be given, he shall have abundance. Kung ikaw karon nagpagamit ka, wali ka karon, mura pa kag mangurog, diha mi kasugod tanan. Karon manggani, ngurog kuya. Kabantay mo kapila ko ni gawas. Cool ba gyapon ni pagwali kay dili ni basta-basta ra. Kinahanglan gyapon ni grasya sa Ginoo. Para asa man ni nga matindog ta dire? Para sa Ginoo. Amen. Ug para nato. Atong kaayuhan ba? So din siya for tanawa 29. For into everyone that hath shall be given, kay ngadto sa tanan tagaan pa, and he shall have abundance. Gana ka abundansya? Padayon, be faithful to God, padayon lang. Bisag ginagmay, padayon lang. Bisag mutanaw ra sa pagkakaroon, padayon, pasinaw ra ka sa bangko. Pasinawag yung tarong igsoon ay mong bangko niya. Ayaw ka, absent ka. Kung absent, pahibalo. Pastor, gaampo ra ko diri, Pastor. Nya na may live. Tanaw sa live niya, like na niya, i-share dayon, dili para musikat yung pastor, kundi isangyaw sa imong kaila nga, nakay 2,000 ka kaila sa Facebook. Huwag yung bisa ko sa diyang nahibalo nga, nagsimba di ay ka. Unsa. Yung napulong sa Ginoo igsoon, abundance for everyone in duta, no? Muna excited pa ta Lord, usa pa ko imong gihatag namo Ginoo. Ija, for everyone that hath shall be given, and he shall have abundance. But from him that hath not shall be taken away, even that which he hath. Hangtod na lang, kuhaon imong kinabuhi, wag yung ka nagamit sa Ginoo igsoon. Muna nga, alang sa pagtapos, number 3, God will remember your work. Hinumduman sa Ginoo ang imuhang gibuhat. Balik ta sa Korinto matapos ta. Corinthians chapter 1 Corinthians. Tanawa, ingon ang pulong sa Ginoo diri sa Korinto igsoon. Chapter 3, tapad ra na siya sa atong text nga gibasa gana. Chapter 3 verse number 13. Chapter 3 verse number 13. Ingon ang 12, basahon sa nato ang 12 para mas masabtan nato siya. Now, if any man build upon this foundation of gold and silver, precious stones, wood, and stubble. And siya karon, balik sa karon, ngayon siya sa 11 sa 11, ngayon siya sa 11. O nihang, dirita. Sa 12, ngayon siya. For now, no one can lay any foundation other than the one that already laid, which Jesus Christ. Kung imong gibuhat, tinawhanon lang, para lang niya, para ni Igsoon, dili na siya, kuan Igsoon, kay wala na ilain pang dapat atong pundasyon, diha gyud sa Ginoo. Sunod nga verse, 12, ningon siya sa 12. Ang imong pagpangalagad, ang imong paghago, aning kalibutana, ang imong pagkinabuhi siya. If any man builds this foundation using gold, silver, and costly stone, wood, hay, or straw, kung imong pagpangalagad, igsoon, daw murarag mga uhot, murarag mga kahoy. Remember this. Ingon diri sa verse number 13, every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it, because it shall be revealed by fire.
muagi pa ni tanan atong paghago, kanta diri na kamong mga magdadayig diha sa likod og diri sa tubangan, kanta ra gud mo diha sa Ginoo. Magampo mo, may makitag wala, may mo pakpak og wala, ampo ra gid mo sa atong pagpangalagad igsoon, padayon ra gyud ta, kuyog nato ang Ginoo. Ingon ang Ginoo, I will never leave you nor forsake you. Di ikaw biyaan ni pasagdan igsoon. Hallelujah, dili ma-appreciate sa kalibutan pero importante ang atong kusog anaa sa Dios, magpadayon ta. And one day igsoon, kitang tanan mga tubang sa Dios, tanan imo mga pagampo, pagdayeg, pagsimba, iagi pa nagkalayo imo mga pagpanghatag, mga pagpangwali kaning tanan, iagi ni kalayo igsoon. And ingon ang pulong sa Ginoo. Pagsulti, His work shall be shown for what it is. Mailhan unya na ang imong pagsimbag, tinuod ba or dili, ang imong pagtuo, ang imong paghatag, imong pagtuman, that they will bring into the light. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each unsa man man's work. Kanang imong paglingkod diha karon, ang imong pagsimba, ang imong pagplay, kung para asa ng imong play, para kanimo ang himaya. Iagi pa nagkalayo mo bitaw na nga. Bisag usay di ta matinud-anon atong praktison igsuon. Amen. Induta kaayo. Tanan nga na diri karon, you are asset by God. And God can use you in this church, in your workplace, sa imong eskwelahan, sa kaugmaon ani nga simbahan. Bali pandaghana nga ma-develop ani nga simbahan, while niadto ko dito iko, uy kalapad naman ani kalaming sumpayan. Pag abot ko dito, tuyo ko dito sa likod, uy, napay, way, atop dito, kalaming aptan, o napay, dakong hawan, o sa kahit tukuran, basketball natin kayo dire, o sa ba, eskwelahan tingali ni, bali pandaghana nga mabuhat, igsoon, og imo ng pangayoon sa Ginoo, niyang mo apil ka igsoon, ingon ang Bible, ikaw nga naana niya, nangayo pag sa Ginoo, tagaan pagkagabudansya sa Ginoo, makatabang ka sa buluhaton sa Ginoo. Og one day, igsoon, mga tubang ta sa Ginoo kaning tanan natong paghago, iagi unya ni kalayo. Verse number 14, ingon siya, if any man's work abide which had built thereon, he shall receive a reward. Kung ang imong mga paghago, pagbudlay, pagdayeg, pagampo, pagsakripisyo, pag-invite, pagwali, igsoon, paghatag, iagi nagkalayo og magpadayon na igsoon, makadawat ka og reward. Verse number 15, if man's work shall be born, he shall suffer loss. Apan igsoon, kung ang iyang hinaguan, iyang pagsimba, tinawhanon lang, wala diya sa tinud-anay sa Ginoo, igsoon, ingon ang pulong sa Ginoo, kung mawala ra kaning imong hinaguan, masunog ra sa kalayo, he himself be saved, yet sue us by fire. Naluwas ka sa hukmanan sa kalayo, but ingon ang 14, know ye not that you are, verse number 15, if any man's work shall be born, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, yet sue us by fire. Naluwas ka, pero wa kay madawat. Sa Bisaya, matod pa, sama ra nga nakagawa ka sa imong nasunog nga balay nga wa kay bisag usa nga nadala. Wala tanan. Walay nasalbar. So luwas gyapon ka pero wala. Ayaw himo ang amazed igsoon, be found faithful. Kaya ang Ginoo mo reward siya igsoon. While nata diri sa kalibutan, mo reward ang Ginoo. Inigabot po nato dito sa langit, mo reward. Ingon pa si David, ayaw kasuya nila. Ngita sila, unsa na ilang naabot, pila na ka-degree. Kung way labot ang Ginoo, walay glory ang Ginoo ni ana, diri ra na sa kalibutan, binuang ra na atubangan sa Ginoo. But there's something on you. Nga gitawag ka sa Ginoo, gipili ka sa Dios, gitudluan ka sa Dios, igsuon, o kanunay ka nga gipaimbitar igsuon sa kaning tawag sa Dios. And usar kabutang atong hinumduman igsuon. Number 1, be found faithful. Faithful ka sa imong pagsimba, faithful ka sa mga buluhaton sa Ginoo, faithful kang nag-ampo sa imong mga pastor. Dili lang pastor mag-ampo ninyo, pray for your pastor, support and love your pastor. You know, ang problema sa inyong pastor, iyahara, pero ang problema ninyo, problema po sa inyong pastor. Muna nga, okay ra nas pastor, kay dakog lawas, bitaw na gamay, dili no? Kay ang problema ninyo igsoon kamo nga tanang membro dire naa dire wala bisag di na mo simba problema mo sa pastor iampo gyapon na niya Lord at imana Ginoo kanang kumusta dagay unta makabalik pa Ginoo dad-o na sa inyong pastor ano man gipiyal man mo sa iya ha pero pamati og ayo wa ba mo kabalo nga ang inyong pastor o iyang pamilya gipiyal pud siya sa inyo ha gihatag siya according to the heart of God.
Ang inyong anak gipiyal na sa Ginoo sa inyo ha. Ang imong asawa, imong partner gipiyal na. Ang imong pagkabatan-on gipiyal na sa Ginoo sa imo ha. And remember this, we will all steward. And the question is, are we found faithful diha atubangan sa Ginoo? Nindot kayo ang mga pulong sa Ginoo igsoon kung munay atong gitinguha nga ma-apply gud sa atong kinabuhi. O I believe nga wala mo na kulangan dire kay grabe kayo. Bisan kami dito sa Negros igsoon, naninguha mi nga makadungog. Naninguha mi igsoon nga makasuporta sa buluhaton sa Ginoo. Bisan dili kanunay nga magkita ay igsoon, but we are one in Christ. And katapusan og mag-ampo ta ingon ang pulong sa Ginoo pagsulti sa Hebrewanon chapter 6 verse number 10. For God is not unrighteous to forget all your works and labor of love. Tanan nimong gibuhat gamay or dako 5,000 man, 2,000 or 1,000 man, good and faithful servant ka kung imo nang gialagad sa Ginoo. Karon nga time igsoon, if you are faithful by God to God igsoon sa pag-anhi, you are touched by God and you come, you are faithful and steward of God. Ingon si Lord, come, enter into my rest with joy. Ikalipay nga naa ka karon igsoon. Nga nakadungog ka asa man ka karon, nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, ikalipay nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Because ingon ang pulong sa Ginoo pamati hinumdumi ni verse number 10. Arita dire ingon siya, God is not unjust. He will not forget your work and the love you have shown him as you have helped his people and continue to help them. Nakatabang naman ko, continue to help them igsoon. Wala nagiutang sa Diyos. Dili dautan ng Ginoo nga makalimot ana. Verse number 11, and we desire that every one of you matag-usa nato. Amen. Napabatay kusog, amen. May kinabuhi pa ba tayo, amen. Sa eskwelahan buhaton nato ang the best. Sa trabahoan buhaton nato ani. Mo gani sa inyong trabahoan, kamo na mga nagtrabaho, kung unsa inyong assign sa trabahoan, muna inyong buhaton. Dili sa simbahan igsoon, pangitaon sa imong assign. Lingkod ba ka, kanta ba ka, dayig, support ba ka, pangitaan niya, muna'y trabahoan niya. I-develop pa imong kaugalingon. Ingon diha, we want each of you to show the same diligence. So saan ang diligence igsoon? Unay pagkugi to every end. To very end in order to make your, unsa man, hope sure. Unsa imong gilauman pa, sigurado. Verse number 12, that you be not slothful, but are followers of them who through faith and patience, unsa day? Through faith, ayaw lang katuo. Pasensya pod sa imong pag-alagad, but tinguhaa ang mga panalangin o panabang sa Ginoo. Inherit the promise nga mapanunod nimo ang mga saad sa Ginoo igsoon. Amen ba? Verse 14, surely, saying, surely blessing I will bless thee, and multiplying I will multiply thee. Ang Ginoo ra gyud magpatubo nato igsoon. If we will not grow by numbers, we will grow by the grace of God. Kita mismo motubo ta. We will enjoy, we will develop pa diha sa Ginoo. Ang matag usa dinhi karon asset ta. Bisan ang wala diri ang tanang maabot ani nga pulong asset ka. You can be used by God. Unsay pulos na kay naangkon aning kalibutana, unsay pulos nga imong nakinabuhi aning kalibutana, kutobrag 60, 70 compare sa imong eternidad igsoon. Those something, invest your strength to God. Samtang batanon pa ka, ayaw ingna nga ala sila kay nakauman na sila degree, na sila'y kumpanya, na sila'y dagko kaayo nga naabot. Ayaw, as long as connected ka sa Ginoo, one day pabungahon ka sa Ginoo, one day padahonon ka sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Og dili man ka mudahon og mubunga dire. One day in heaven, you will walk into the aisle of gold, and many will clapping their hands, and they will say, "Woo!" And God will say, "Welcome, thy good and faithful servant. Enter into the joy of the Lord." And many will shouting. Amen. Kano sa na mahitabo, pastor? Posible ugma. Ginoo ra may nasayod. Amen. Maginaw sa atong kinabuhi. Andam na tadi sa Ginoo. Dako sa all of yung sa matay so. As you heard the word of God this evening, what will be your response? Ask yourself, am I faithful to God?
Nakita ba ka sa Dios kanang matinud-anon? Or survival na lang ning imong pagduol sa Ginoo? Ask yourself, am I faithful to God? If this message will hit you, igsoon, kung kaning nga mensahe nakapasakit nimo, then surrender it to God. Lord, I'm sorry. Help me, Lord, to be faithful to you. Abangi ko, Ginoo, nga magmatinud-anon. Not my strength, not my work, not by sight, but by faith. I still believe. I still believe, Lord. I still believe imong family members, imong mga parinti, wala pa. Gahi, pasting ang bato. Ang pulong sa Diyos daw, hammer nga gakalayo. Just say, I still believe. Ang imong future, igsoon murag kurap na kayo, but God still promised that He has a good future to you, not to harm you, but to give you a good future. Now, kung atong future, aning kalibutan na murag lubog, but we have eternal future that is perfect at all. Your family members, imong anak nga masinugtanon, kaniadto, igsoon, karon murag dili na kayo masinugtanon, be still. Believe and pray. Be faithful to God. Show your faith to God. Let them know that the God of Isaac, God of Abraham and Jacob is faithful. And He never changed yesterday, today, and forever. O wala siya ni utang sa imong pagsimba. Wala niya giutang ang imong pag-alagad, ang imong paghago. Just declare, Lord, I still believe. I still believe. Lord, help me to be faithful. Wala lang ta gitawag sa Dios para mahimong maayo mo dato ug unsay atong gikinahanglan aning kalibutan ang maayo atong kahimtang. Gitawag po ta nga magmatinud-anon sa Ginoo. Ingon siya sa Book of Psalms, God will bless you in peace. Magunsa man nga naa kay daghang mga luho igsoon, daghan kang account apan di ko kakatulog. Maunsa man kung dako ang imong balay apan dili ka makapatulog sa bisan sa imong parinti. Maunsa man nga dako ang imong nadawat nga amount sa kwarta pero wala kay natabang sa buluwaton sa Ginoo. Maunsa man kung pila ka degree ang imong nahuman, ikaw ba'y pinaka-tough, ikaw ba'y pinaka-bright. Maunsa man ang imong degree kung way labot ang Ginoo, wala na pasidunggan ang Ginoo, binuang na atubangan sa Ginoo. But tonight, ingon ang Ginoo, God is calling us, Lord, I still believe, help me to be faithful. Amahan ka man, inahan ka man, be faithful to God. Bata ka man, ask the Lord, Lord, help me to be faithful. To be faithful into you. Lord, wala pagway na hitabo. But Lord, you are faithful who called me and help me to be faithful to you. As you bow your head, igsoon, and close your eyes, you can offer prayers to God. Hallelujah. Surrender once again unto the Lord. And ask the Lord nga gamiton ka sa Ginoo, igsoon. Ask the Lord nga, Lord, gamita pa ko. Bisag pila na lang kaadlaw ning atong kinabuhi sa kalibutan. Say, Lord, gamita pa ko. Mapasidunggan pa ka. Maka-reach out pamigkalag, Ginoo. Lord, mulambo pa ni imong buluhaton. Hallelujah. You can use by God. Magamit ka financially. Makasupport ka. Bisan ginagmay. Yes. Ingon sa uban ng kwarta, no, it's not. This is your privilege and opportunity nga mo impart ka sa buluhaton sa Ginoo. And you are saved and you are called to do that, igsoon. Bisan nila sa simbahan, igsoon, mga silhiganan. Kung way silig, magdala ba kag silhig? Magdala ba kag imong kaugalingon nga trabaho? Magdala ba kag map? Bisag wa ka nakita sa imong pastor, wa ka na-acknowledge sa imong sister, but nakita ka sa Diyos. And be faithful in that. God will bless you. God will bless you. If you understand, ma-feel manimog daily action, be faithful to God. Declare your faith to God. Hallelujah. And I promise you, as the Bible said, God will fulfill His promise because He is faithful who called you from the very start sa imong kinabuhi. Hallelujah. Yes, O Lord, alaygon ka sa ulay katapusan, Ginoo, pasidunggan na imong buhay ngalan, Ginoo. Lord, abi na mo, amahan og daghan na among nabuhat, Ginoo, sa ipulaan namin, Ginoo, sa pagpadayon. But Lord, help us to be faithful and to understand, may the Holy Spirit that dwell in us will bear fruits, Father God, that will give us joy, love, patience, and even in suffering, Ginoo, we can bear gentleness and meekness, Father God, temperance, Father God. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, nga bisan nagkagulian karon ang mga panggobyerno, mga pangkalibutan,
nasod, batok nasod. But you are our God in heaven. Wala ka ni kurog, wala ka, Ama, nagakabalaka og nasayod nakantanan initanan. Lord, give us peace. Give us wisdom to declare, Father God, to fight and to win this battle daily in our life, Father God. Hallelujah. Please, I pray that the word that we heard tonight, it's not missed, dinini kawang, dinini osik, Father God. Let the prayer keep praying, Father God. Let the preacher keep preaching, to be faithful into you. The singer keep singing for your glory, Father God. Hallelujah, Lord. The giver will keep giving, the preacher. Hallelujah. The inviter will keep invite. Hallelujah. The servant will do service for your glory, And thank you, Lord. Nasa among pagpadayon, Amahan, maka-experience pa mismo mga panabang, Salamat sa imong pagkamaayo. Thank you very much for this great opportunity and blessing, Father God, nga nakahimo pa magsimba nimo. Nakaampo kami di kanimo usahay, Lord, balik-balik ang among pag-ampo, but ingon ka, prayer and supplication with thanksgiving. Let our request be known into you, Father God. Kung walay nahitabo aning kalibutan na, Amahan, nga wala ka nasayod. Salamat sa imong alagad, Ginoo, nga bisan sa mga paghilak, kasubo, kaguol, Amahan, kasakit. Imong gihimong ibol ang disable, Father God, imong gihimong ibol nga makapadayon, Ginoo. And we pray, Lord, na imo po siyang lipayon, Father God, sa iyang pagpadayon, kauban aning katauhan. And this church will continue to shout the name of Jesus. Will declare the name of Jesus to saturate this place. O bisan pag-usay buhat o hulog sa kaway, Ginoo, dili makapugong kay ikaw mo na nag-iya o mas kamhanan o may katuyuan ng tanan. Kaiming pananawon, Father God, without vision, people perish. Whatever burdens in heart, pain in heart, sorrows in heart, Father God, to everyone that are here right now, I pray that they will acknowledge you. Naon sa may mahitabo sa kinabuhi, Diyos ka o magpabilin kang Diyos. And you promise that you never leave us nor forsake us. Hallelujah. Padayon do po sa ulo, igsoon piyong sa mata, search your heart and ask this question, Am I found faithful into God? Am I found faithful? And be faithful. As you continue to close your eyes and talk to God, igsoon akong yatag ni Pastor Jonas. Hallelujah. Thank you. Daghang salamat, Lord, sa mga pulong imong gihatag. Nigabot unya sa adlaw. Kung dili masunog ang among gipanghimo, may ganti kami. Kung gibuhat namo to sa amo lang kaugalingon, we will lose our reward. Salamat kay Lord sa imong pagtagad ka namo. Salamat sa imong pagpamadlong karong gabi huna, Ginoo. Salamat, Lord, na sa kada usa namo doon na kay giandam, na kay gitagana, Ginoo. Nagaampo ko, Lord, na katong mga pulong nga mabuhi sa among mga kasing-kasing o una-una. Mahigugma kami sa pag-aplikar ni ato. Walay labaw namo. Kaming tanan, o Diyos, husaya nimo sa umaabot na panahon. Salamat kayo, Ginoo, nga masabtan ni sa tanan. Salamat sa imong pagtagad aning dapita. Salamat, Lord. Ang mga kabataan, magtubo silang nahigugma, mag-alagad o maayong pinayalan. Ang mga batan-on, Ginoo, na dili lang sila maoy malipay, kung dili malipay sad ka sa ilang mga desisyon, pagabuhaton. Kaming mga hamtong magapamalandong unsa pay mabuhat namo nga mahimaya ka o Ginoo. Salamat kayo, Amahan. Salamat sa imong presensya. Nagaampo usab ko, Lord, nga padayon kang magpanalangin sa kinabuhi ni Pastor GR sa ministry ng imong gipiyal niya dito sa Negros. Salamat, Lord, nga taas ang kinabuhi o lig-on nga panglawas imong igahatag kaniya.
aron daghan pa siyang makabot, daghan pa siyang mapaabot niya ang mga mensahe ng imong gihatag. Salamat kayo, Lord, sa paghatag og maayo kaayo nga kahigayunan nga makaabot sa siya diri aron sa pagpaambit sa imong mga mensahe. Salamat, Lord, walay lain among ibayaw o pasidunggan. Kundi ikaw lang ang Ginoo. Lord, gikan sa pinakalinghod nga pangidaron hangtod sa pinakahamtong, nagaampo ako, Dios, nagaampo kami na kaming tanan makasabot og ayo ni adtong mga mensahiya ug amo kadto Ginoo ma-apply sa among pagkinabuhi, o Dios. Salamat kayo, Lord, sa imong pagpanalangin sa tanan nga mobarog aning dapita ug mosultis imong mga pulong. Ikaw ang Dios nagauban, nagpanalangin, Ginoo. Salamat, Lord, bisan sila nga maabot ining mensahe pinaagi sa social media. Ikaw ang Dios, magtabang nilang ma-revive sila diha sa Espiritu, Ginoo. Diha sa kalag nga uhaw, gutom diha nimo, Ginoo. Salamat kay Lord sa tanan nga niya, among panimalay, among mga pamilya, minahal sa kinabuhi nga tuwas laging dapit ug ang tanang mga alagad nimo, ang tanang mga sumusunod nimo. Salamat, Lord, nga naabot sa imong panalangin. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Wala milaing kasanginlan sa tanan nga mga maayong butang nga nahitabo sa among kinabuhi. Wala milaing pasanginlan, Ginoo, sa mga kaayuhan. Ang tanan nagagikan kanimo, Amahan. Ikaw ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug naghatag sa among kinabuhi. So gibalik namo nimo ang tanang dungog, himaya, pagsimba, pagpasalamat ug mga pagdaig pinaagi lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Kitang tanan magaingon, Amen. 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 Praise God, manglingkod.